Dili mo sobra sa 5 milyones pesos ang gigahin nga pondo alang sa pinalahi nga Independence Day celebration sa Dakbayan sa Sugbo. Pipila ka mga barangay usab ang mag-indigay sa pasundayag sa tema nga dunay kalamigitan sa kasaysayan. Ano ang report? Gihulagway nga usa ka grandiosong kasaulugan sa adlaw sa kaugalingan ang himuon karong adlaw Lunes sa Cebu City. Sugdan kini sa usa ka santos nga misa sa Fendos Media, dayon sundan usab sa Civic Military Parade padung sa Plaza Independencia. Masaksihan usab ang pagbanaw sa barangayan, diin mo pasundayag sila sa street dancing ug showdown. Susama sa sinulog ang format apan ipahaom sa tema sa kasaysayan sa pag-angkon sa kaugalingnan ang ilang performance. This is not sinulog dance, but this will portray certain personality like kanang like Jose Rizal or kalayaan, kinabukasan at kasaysayan. Ang mayors and city government of Cebu supported this one of the National Historical Commission with the help of the kining Chow, no? Samtang iklaro ni Attorney Colin Rosell ang city administrator nga dili 10 milyones pesos ang budget sa Independence Day celebration kun dili wa ra makaabot sa 5 milyones pesos. Atong gitan-aw nga basig mao ni siya'y celebration sa Independence Day nga makapukaw sa tibok nasod dili lang sa syudad sa Sugbo ug makapukaw nga ang puwersa naagyod sa katawhan. Gidasig usab ang mga establishmento sa pagbutang ug mga flag isip paghandom sa kagawasan nga naangkon. Kung party lag budget ni PEG ang ato ang Mayor Mike Rama nga kuhaon gyud pag-ayo nga dili na siya mulapas diya sa 5 milyones. Pero dako kayog scope ang maong mga selebrasyon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.